Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlong Domingo kaninyong tanan mga igsuon. Anya na kita sa ikaapat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Karon nga Domingo atong gihandom o gisaulog ang National Bible Sunday o ang nasudlong Domingo sa Biblia. Si Jesus mao ang buhing pulong sa Dios nga nagpakatao. Ang iyang pagpanudlo adunay gahom nga bisan gani ang mga yawa mutuman kaniya. Hinaot unta nga sa tanang adlaw sa atong kinabuhi atong hatagan si Jesus og gahom aron sa paggiya kanato. Sulod nining Santos nga misa atong hinumduman ang mga katuyuan nga anaa diha sa inyong screen. Ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug sa tanang mga masakiton o mga bilanggo nga nagsunod ni atong TV Mass, ug ang tanan pa nga adunay mga nagkalain-lain nga kakulian nga dili makaadto sa simbahan. Nagatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Nasa kaninyo. Mga igsuon, welcome sa atong misa alang sa ikaupat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Diin ang maghalad kitag pasalamat pagdaig sa Dios tungod siyang kaayo kanato sa lain-laing paagi. Ihalad sa nato padayon kaniya ang tanan nato mga panginahanglan, tanan nato mga paningkamot, mga panghinaot, labi as tong pamilya, labi na gayod sa mga masakiton na sa balay, na sa hospital, ug sila nga dunay sakit sa kalag o lain-laing espeto sa kinabuhi. Kining misa alang kaninyo, kining misa alang kanatong tanan. Busa ato kang hinulsulan ang atong mga sala aron kita mahimong andam sa pagsaulog, paghalad ning santos nga misa.
Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o ganinyo mga igsuon nga nakalapas sa dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa na ngamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, basayloon sa atong mga sala, dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, inisalot na Ginoong Diyos, langit niyong hari, Diyos Amahan,
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibok kasing-kasing. Ug higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai ug miingon kamo. Ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios ni pakitaa sa makalilisang kalayo aron dili kami mga matay. Ni adtong higayuna giingnan ako sa Ginoo ang husto nga inyong giingon, busa miingon siya, magpili akog propeta nga ilarang kadugo sama kanimo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayod. Apan, kung ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukpuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghap
Madapa kita sa pagsimba, mangluhod kita at ubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tig-ahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan, ila kong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang huna-huna. Ang babay nga dili minyo o usa ka ulay, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babay nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya sa pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunoa, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa inyong kagalingon sa hingpit gayod, sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Tinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya, natingala siyang tinudloan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ko nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula niyanang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa, ang balita mahitungod kang Hesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag natong tanan. Niadtong milabayng Domingo, ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon, apan dili ordinaryo kanatong tanan nga mga Pilipino, labi na kitang mga Sugbuanon, kitang mga devotos ni Senyor Santo Niño kay ato magisaulog ang Piesta Senyor. Piesta ni Senyor Santo Niño. Kumusta inyong pitch Senyor? Ha? Hangover pa. Hangover sa lawas o hangover sa bulsa. Kung siguro magkapamatuod gitang tanan nga karon tuiga mas doble or mas triple ang gidaghanon sa mga tao. Kay of course pandemic, then last year murag nag full blast ta. Karon tuiga mura bag full blast pagyod kay mura bag nabitin last year. Mo lang karon daghan kay mga tao. Ako mismo nakakumpleto man tayo ko sa nobina o kaluoy sa Dios nakamisagig ko sa mga nobinahan. Grabing duot sa katawhan niya bisag unsang orasa kadlawon nga tos gabi buswak ang Pilgrim Center sa Basilica. Indot kayo ang pagpadayag sa pagtuo, pagsalig nato sa Ginoo ni Senyor Santo Niño. Apan nakoy nasinati niadtong bispiras, mo apilon ta ko sa alas 6 sa misa sa gabi. Apan kay daghan ng kay mga tao, wa na ko kasod. So nisimba na lang ko dito sa Luyo sa Basilica. Daghang niingon nga, Father, nalay ka diya, Father. Taong kakalusot, Father. Pero asag ko nagmahay kay indot sa kaining musimba ang pari, no? Kaya kami mga pari usahay ba, sige lamig misa, way simba-simba. So nakasimba, gigos, bispiras. Unya, gawas nga, naksinati na ako ang masinati ninyong mga tao kasagaran nga magdusok-dasok. Mura po, makaingon ko, maodi ni basta magdasok-dasok, no? Kay tanang mga yaw-yaw, tanang mga balikas, ako sang nadunggan, kay lagi, na mo gawas, na mo sud, na pati magsagit-sagit, hoy, nakadisturbo mo, nagsimba sa ban mo. Dapat to sa kong luyo, nasig pamalikas, na unsam na isloy. Kaya mga P, mga B, mga inana. Tapos, kaingon ko, matay na ba kaning grasya ning simbaha, kay pulos na nagpamalikas. Although makasabot ta kay lagi, huot niya, samog ayo, pero sahay biya po, no? Mumatter po ang atong sense of sacrifice, atong discomfort, kaalimuot, kahuot, niya usahay mong reklamo, mutong gayaw-yaw, gasyagit, gapamalikas, nagduko-duko na lang ko kay muro baglain man kaayo. Unya, di ba? Daghan sad nato siguro, labi na mo ko nagpuyo diya sa Archbishop's Residence Compound. So, pag bispiras, hangtod na ginas pag piyesta, wagi ko itog kay wag tuot, pikilid, chugs. Grabing disco. Wa mo ko katog, natintal na ko, apil na ko panisko, no?
Grabe ang kuan, kanang basura pagid pagkabuntag. Unya, nakadungog siguro mo tong balita no nga grabe natoy piyesta sa usa ka lugar nga nagtrending man to nga nagsinukmagay sa ilang sinulog. Dili Cebu pero laing lugar. Kaingon tangpo nga kita nga mga nagdebosyon nakaila ni Senyor Santo Niño sa atong Ginoo hindot kay tagwara-wara. Batubalani sa gugma kanamo maloy kaunta napay uban nato maghilak-hilak napay uban nato murabag grabe ang pagpadayag sa pagtuo upon within that faith and outside the context of that faith how consistent are we in that expression of our faith. Nakaila kita ni Senyor Santo Niño magdasog kita magnet of love. And yet in the end, sa atong kinabuhi, ang atong pag-ila niya, nailaba sa atong pagpanginabuhi. Ako nagipaambit ninyo mga igsuon, kaya itong ebanghelyo karon, si Jesus nagwali sulod sa sinagoga, kalit na'y misod nga giyawaan. Misinggit, miingon, nakaila ko ikaw, maong balang sinugo sa Dios. Ang yawa, ang giyawaan, nakaila ni Jesus. Apan nagpabilin siyang yawa. Nagpabilin ang tao nga giyawaan. Nakaila siya, apan ang iyang pag-ila, wa po nagpasabot nga may yukbo siya ni Jesus. Nakaila lang siya, apan nagpabilin ang iyang kinaiya nga yawa. Napadinhi, misinggit siya kusog. Mura ba kita? Sinulog syagit og kusog. Mga igsuon, ang punto gyud niini, kita nakaila, no doubt. Niyukbo, mihilak, misyagit og kusog, Pit Senyor, Viva Senyor Santo Niño, Ginoo kog Dios ko. Apan kumusta man ta nining atong pagsinggit, pagyukbo kaniya. Kumusta man ta nitong pag-ila sa Ginoo? Ang yawa nakaila, apan nagpabilin siyang yawa. Ang atong pag-ila sa Ginoo, naunsa man sad ta? Misaka ba ta o nagpabilin ta kung unsa o kinsa ta karon? Mga igsuon, nindot kaing pahinumdum sad ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Naghisgot man ni siya una, kamo mga babae, ang mga lalaki nga di minyo, mahala din yung kaugalingon ngadto sa Dios. Kamong mga lalaki nga minyo, ang inyong huna-huna mabahin sa inyong asawa. Kamong mga babae nga di minyo, focus sa Dios. Kamong mga babaeng minyo, mabahin yung huna-huna sa inyong bana. Una pa, hinumdom ni sa mga banag asawa. No? Kung wa ka maminyo ay pagmahay. O di nasagi ka pwedeng magminyo, ay lang paningkamot nga maminyo ka. Pag-anad na lang. Itutok ay mong pagtagad ngadto sa Dios. Kamu mga minyo ay mong pagpakaulitaw, pagpakadalaga. Ibutang, ipunting niyo hunang-huna sa inyong banag asawa, apilang inyong mga anak. Ug labaw sa tanan kining pahinumdom ni San Pablo mga igsuon, it's not just for the married and unmarried men and women. Basically and ultimately, alang gid natong tanan na minyo ka man uwa, tiguang ka man o batanon. It's all about our vocation in life. Kung unsa ug kinsa ta. That in the end, we are all children of God and we are never children of the devil. Sa ato pa, ang atong pag-ila sa Ginoo, makita sa atong pagkatao. Ang atong pagbiba-biba, Senyor Santo Niño, makita usab sa atong relasyon sa usag-usa. Sa ato pa, dunay kausaban ang atong pag-ila niya. Sa unang pagbasa, gikan sa libro sa Deuteronomeo, ang Dios miingon sa mga Israelita, magpadala ko kaninyo propeta, paminawa ninyo siya.
Mao sa ni pahinumdum nato. Kita karon di na ta manginahanglag propetang bag-o. Kaya na natin pagtulunan sa simbahan, gikan sa Santo Papa, ngadto sa ordinaryong Kristiyano na hibaw na niini. Apan daghan nato, mangita gihapon tag daghang propeta, to the point nga mas kamra ta. Yung gisakyan po nis uban, muna na, nga bisag human ng Pasko, naga po'y magpahawk-hawk og ninyo. Kaya lagi, di man ta mutuo, di man ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna nga atong pag-ila niya, pag-ila na tos Ginoo, usahay, wa patakasaka, nagpabilin ra gihapon ang atong kahuyang o kinsata. Mga igsuon, ang atong salmo karon, nindot kay pahinumdom nato. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. At itong kantahon ko na pag-usap, makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung mahitabo ka na mga igsuon, ang atong pag-ila sa Ginoo, ang atong pag-ila ni Senyor Santo Niño, dili ra kutob sa pag-ila, kundili dunagi mulawom, dunagi mulambo, dunagi malig-on. Ang atong kinabuhi, panginabuhi, uban gyud niya sa kanunay. Manindog kitang tanan, ug atong bag-uho ng atong pagtuo sa Dios, dias tong pag-ingon, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita, dili makita. Gatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya, nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, kisimba siya gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, ang tuburan sa tanang kinabuhi ug kaayuhan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, Dios nga gamhanan, dungga kami. Diyos nga gamhanan, dungga kami. Nga ang simbahan ni Kristo, uban sa mga pangulo niini, maisugon unta sa pagpanalipod sa kinabuhi, gikan sa mga pag-asdang sa mga dautan, nga nagkailap sa kultura sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, dungga kami. Nga palabihon unta sa atong gobyerno, ang pagtuman sa konstitusyon nga nagpanalipod sa tawhanong katungod sa kinabuhi sa mga bata, nga wala pa mahimugso, kaysa malinglahon nga panabang, gikan sa banyaga nga mga nasod. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, dungga kami. Nga ang mga lalaki o babae, nga mipili sa kinabuhing ulay, tungod ug alang sa gingharian sa Dios, madasig ug malig-on unta
sa pagsunod kang Kristo, diha sa ilang makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, tungga kami. Nga kanunay natong madaog ang gahom sa dautan, nga anaa sa atong katilingban, pinaagi sa panabang sa gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, tungga kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, tungga kami. Nga pinaagi sa kaluoy sa Dios ang mga nangamatay, makabaton na sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga gamhanan, dungga kami. Diyos Amahan, panilipdi kami gikan sa pag-asdang sa mga dautan. Himua kaming instrumento sa pagpatunhay sa kultura sa kinabuhi, samtang nangayo usab kami nga unta ang among pag-ila kanimo, mapalawman, mapalig-on, ug mapatunhay. Amo kining gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kitang tanan, araw nang ako inyong mga sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga alang sa pagdayeg ug himaya sa imanan, alang sa kasanan sa ng santos sa simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo diha sa imong altar sa mga gasang at imailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluy-on niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa nang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw ang pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usang asama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigala kanimo. Apang tao mismo mao'y naghiuli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos,
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos tining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, siya naman. Si Kristo naman, siya naman. Si Kristo siya Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, namong tanan nga imong mga pari, mga relihiyosong mga pari, madres, sisters and brothers, consecrated persons, ug kining katawhan nga nagapundok karon sa imong atubangan, physically ug pinaagi sa ilang telebisyon. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, labi na sila among ipahinungdan ng santos nga misa, mga sakop sa among pamilya. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan mga santos, ang Blessed James Alberione, San Pedro Kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy ko nga daygon, amoy kong himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Hinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon, iusaw na itong mga pag-ampo ngadto sa itong langitnong Amahan.
Nagpadayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Jesucristo, nagingon ka si mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo, tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ilhon ang Ginoo diha sa matag usa, diha sa pag-ambitay sa kalinaw ni Kristo sa niya. Mga igsuon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang nagpahinumdom kanato sa pag-ila kaniya, dili lang sa pangalan, kundi usab sa atong mga buhat. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang panihapon. Lawas tigon ni Kristo, amping sa dayan. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kaimo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong ampuon, kining pag-ampo alang ninyong mga masakiton. Ug katong mga dunay gipamati, silang laing aspeto silang kinabuhi. Magampo kita. Langit ng Amahan, gidawat si mga anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron nitudlo ang bertud sa pailob diya sa kasakit. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang ning mga masakiton nga nag-uban kanamo karon. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos. Ug ang ilang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhigariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon sa makausapa, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Jonathan Rubin, og dakong pasalamat usab sa atong choir, ang Vox Jovenum Choir, gikan sa National Shrine of Saint Joseph diha sa Mandawi City. Daghang salamat sa atong mga lectors, ang Team San Vicente diha sa San Vicente Parish sa Sambag 2. Kami kanunay nga mapasalamaton sa among mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors sa ilang padayon nga suporta aron atong padayon usab kining atong pagpangalagad ang pagdala sa Santos nga Misa sa atong mga kaigsuonang masakiton ug sa tanan ta mga kaigsuonan nga dili makahigayon makaadto sa ilang mga parokya tungod sa lain-lain nga mga kakulian. Og alang ni atong buot nga moduyog o mosalmot ning atong kalihukan, ining atong misyon, anaa sa inyong TV screen ang among account name, account number, o ang GCash number. O daghang salamat sa inyong pagduyog kanamo nining atong apostolado. Maayong padayon nga pagpanaw sa tuig 2024. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Salamat ninyong tanan, labi na sa mga choir, nagikan sa World Apostolate of Fatima, itong mga crew, cameraman, atong manimbahay, gikan sa Holy Face, lectors, cantor of the Psalm, inyong tanan nga naguban sa itong Santos nga Misa, labi na gayud pakpakan ito pasalamatan ang mga madre sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Karong panahon na, conscious na kaita sa tong panagway. Gani kami karon gamisa, conscious kay lagom o puti ba ko. Kanisang mga kway, nagtanaw sa ulang naong pod. Nindot man na kay hulagway man sa Ginoo atong giatiman. Pero nindot sa atong palawman nga atong consciousness, ilang kutob sa atong kaugalingong panagway. Kundili panagway gyud sa Ginoo nga makita sa atong dagway. Ato pa, mas mulawom pa ang atong pag-ilaniya. Di lang kutob sa pangan, kundi kutob gyud sa itong kinabuhi o pagpanginabuhi. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos nga Misa, dadan tong gugma, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mahal kita karon, mga